kasi mananghilin eh. Diyan na po ko. Ikaw. Ang tawag. Paano ko. Samad sang apo. Ang kulay ningaw. Ang walang naluroy. Hanap yung kita yung duma. Balik na pag sa panuroy. Tapos niya yung buwan nga. Makuha ka suroy. Inap sa makasuma na po siya kay. Kaya siya balik. Tapos naman ibang silahan. Ito po ka ito siyang kadoan sa niya kay. Ang layo-layo ako ng bahay. Pagbuhat lang ng kukuan. Sumansang malakod. Sa pilinahan. Piling naman. Ano eh. Budbud pa din eh. Pumantinan is ni. Kaya. Ang ito gani ha. Hindi ka sa kuan. Pagkabisi. Kasanap. Salamat ha. Salamat po. Bukan kasagis Ginoo. Baktin sang ako pero truck gamay. So nakalagidasag ang mga parents ko sa pagdin. Yung samad sa nagtang pag nakawag din dahil ano sa siya. Diyan sa ulis ko kis o kuana ang maali na lang dyan matastas na dyan kahit di ay di miras. Ang tayo sa pira sa una kay ano, mahilis naman po. Pabili ka po, mahilis ka po. Hindi ko yung kanya kabuli, mahitman kaya all mo na. Hindi na mahilis, kinalang ba malagong tingin. Kaya ito yung kahit na mahilis na kay masakitan, mga nagagapid na ado. Kusintik sila nga kuan, kaya ito bili na andaw sa sila. Kaya sa tapos, bye. Kita lang ang tawa ko lang. Kita kang pagkasuroy na ng mabuntag. Hindi na. Sud naman yung Diyos. Sudanan. Ipon maniniga. Sudari mag-ihapat. Ang sure jud. Ay kuwang ugdi. Sige pa ako. Huwat ako niya ko. Ilang kahaan ng suman. Sud nagbalik nagsuroy suman. Kaya wala na. Nagtrabaho. A few moments later. Basta man sa tamis niyo, tabang. Tilaw isa. Sa pakarijot, kay tilaw ko. Hindi na amiga di agwa pa. O tali ko po ko kahaling. Kaya dugi ko na ito gabi Ano itong nigda? Kaya nang nato sa center Nang pag na kilo, kinanasda di pa. Ang sawa ito po. Yung sarap pag video-video. So, video na man. May asya. Ayun na. Saktura ka. Kuha na. Igurag lubi lagi kay. Baka sa kumay itong lubi. Tulubis bye. Na, di mo ingag na Kung ako diabetes, unsa makadum hadli ka mong diabetes lin. Diabetes day ka? Di man. Di mo na tamis ka lang ibutang ano kuhan. Lagi agas tubig na mo. Kung ano na. Di mo pa nagkuan, butas replay, na kayo magbukayo na pang bilang kaadlaw. Di na bukayo ang daanan siya. Paitan yung ate income. Pagka bukay mo, di mo na mo ang hanim ng dali mo. Gamit na nga. Analin ka rin. Nabili kang blouse. Kung lami ba ulit na nabi? Di sama ka na Kasi sinarigi, pinalit. Tugiran naman ka ito tinatinda ko. Bikos ko an. Dugiran na. Dito Di lang. na sige magagatutag bilan. Paliti, makapadat ang kwartal pa iti na kumasaglan ng tulin. Mo ito magkasadlanan nga may brato na nailas kuan. Limbs, atos dapit sa buhay ko daan. Ano kalihin naman? A few moments later. Hala, anong di ka tayo doon? Anong di ka nagkaranta? Di. Hala, tapos Domingo pa. Buhay pa man lagi sa man. Sa 2, 3, 4, 5, anong katahi? Dia buhok.
Siyempre, mo. Mas, doy. Wasa, doy. Ano mapilagpon sa mas? Ada daw ni sa kuanan. Kadadlaw. A few moments later. Uy, kwarta ka dili boleh po man lagi na. Mira, Ang itinga siya. mira ka. Dili na siya maho. Jadi sa mga patay. Ayaw, bagi na, di ba? Anak na, abot hanggang Alicia. Isa sa libo, sir. Na sa mukan. Abot na hanggang Alicia. O kasi siyo eh. Pakaigo, andyan na laman. Dani, magbitin. Maano mo? Hebitin. Mabitin dani. Ani si Sidra ba? Kay kadamil ko ni sige pa sinsi. Bagkuan na nabi. No. Di pan right na mo ilang kwarta. Minang uban kitang bailon. Sidra, mas nice ko sinsiyo. Pila na mo ah. Sa kalibo. Hindi ay no kita ko ang cheese, be. Ang aginong vlog. Bailo ano laghan. Pero hinari. Pila mo di bayron. Ang lagi tang tanan. Patay jud sa wang sir diha. Tayo di ka sa sir. Ay kita. Ako makasasawang si Sidra. Hala, grabe da taasa niya tapo pen. Dakulawa sa laon saon na lang. Beauty queen ra ba tong hain dito na? Ingi ka. Inigdip-ip mo Sidra. Hani manginang. Oy, wala ka kailangan sana. Ay, bulit ko ang A few moments later. Asagikan mo gulay do. Asagikan. Lumangog. Ubay. Kana lumangog kana nadapit sa kana abon. Ha? Wala may spirit ka doon? Kanang paliya, pila man ang paliya? Kain ka daw. Mana dam? Okay lang yung Paliya, oh. okay. Kaya ka lang. Pwede mo na hiwaon daan. Ang di maud. Try pa. Isinta. Opo, try ka rin mo. Ha? Isa ko kay Tokoy Upo o magulay dun. Kapuyupos bay daghan. Kagay kana. Ako nakapalit ko ganina, 45. Kana present taong. Nagulita ko rin ka lang, 30. Mahal din eh dah. Ano yung pila ni? Dapat sila kung ganun tawag na mo. Ganun tawag sila sa ganun tawag. Nagulita na ako. Naratay na pa may ukra ato gamay. Dak bitog ma o kanang. Ha? Okay na to. Tanong na ito daw, okay rumpra. Tama na ganun pa na daw. Tanong medyo ng batong. Ha? Dinanong mo nito. Oo nga mo, pero Nanas ko ante. Huwag mo kung sa gulugok ra. Dami magkuan tol tao ka ng ano? Bugma. Supa mo dami. Huwag baka nakagbaga. Nabanggas ako ang bilang baga. Ang gas nga doto. Yoko. ha? Dapat Flore. Flori ko no, nabtas flori nang laki nang mas flori nang laki jang nang badge lagi jang gipon. Lain kita jangan sawa, away nang gitu kay pun. Dahil sa pod na may batay sana. Duha mo ko na pero ako sa ko na dito ija, dalawang naong lahi dyan. Murah. May kaparat karon. Katulad panganay. Si Milia. Hindi, iba na ba nung kunida? Luwa pa ka naliwat ron. Ha? Huwag kang maliwat. Naliwak man. Naliwat. Pero, wa mo ko yung similya nagpabini kay mga talo ko, mga tabulalo. Tambalo lo. Imang ka nga. Mamukot kada adlaw, kada oras. Kada mosquitero. Libre nung sudan. Di mosquitero man. Wa, kung mamatay ang similya. Mahurot. Mahurot kay mga mosquit man. Basta lagi ang dagat sa mabini mo, na nagtawad pa dakit. Kaon ka sir.
Kita pa. Pwede mo ang inununan. 20 nanonood. Hangka? Oo. Kita inununan nga ni. Tah, taga sa deka, di ka taga Bohol. Di mati. Oh, may mulo. Ngayon ko na isa dam. Napay mulo to ba? Iyan ang klase inununan. Tah, habang mo luto. Wala, layas. Limbarok si classmate Cristobal Mandeni. Layas! Oh, gwa pa mukhang mas ko kaya na. Si classmate naman Mandeni. Nagaluto, neng layas. Ning balis lang kusina. Balik lang. Bye. Nga, magpabalhin mo. Kaan ko sa dam. Masamain mo. Inunan ko na isa kay karon po ko sa taginin na hindi po sa dahon. Sa wala kayo dahil mas mangga, lamin mo to. O may mangga na ni. Ha? Ang daw saging, mahal ba pag mo lutaw? Ano to? Lutaw ganyan ang bani, ganyan ang dahon. Latap ng Cristobala. Wa kay liwat. Liwat ba ko ka, sila ramen na kabaw. Mayroon ba kay liwat? Tanga luto. Isang ko ka? Di, tanga ra. Tsa. Kay, nagkaan ako. Dahil na yung pandesal. Kaya agad nila dyan, kita magluto. Dito kong merkado, Da, way nga na sa merkado. di, puro baboy. Puro na baboy. Puro baboy. Yan, baka na ito yung danilongan. Yung ka. Kaldero, kumahurot. Ta. Dali ka juga pa doon kanay isda ni kadadlaw. Nani, isla ko na nani. Na sinabaw. Kung mahubog ka na sinabaw ni kabuntag. Mo kumuinom sa akin. Buwan sa kuginom. Yes, Mayo 14 nga. Gotob 20, grabe inom eh. Dara, ako. Jara ko no. Ha, di mong tagluto di ay. Doon ka naging Manila, ano mo balik? Nga abroad na. Manila. Yung balik sa ilang isang anak. Ta, isang anak ko kay labot. Ilang ko ng anak eh. Yan ang. Ilang ko ng anak mo yung mabuhi. Ilan Bawa naman.